Barangay hall naman to. Oo. Ano pa dito? Tapos ang mga haglagba. Haglagba nga lamesa to, ana? Hello guys, good morning. Welcome my YouTube channel, Catalina Arts. Oh, may YouTube channel ka na, day. Guys, day Nakapapimro. Siya siguro sa liwan kang mahal. guys, day manghalaman kung ganahan ka, day porcel guys, porcel. Patay. PM lang kung gusto mo palit ni aning halaman. No, guay porcel, tagam ka. Ikaw kabuang pangita. Porcel. Porcel ko. Ana guys. Mamalit pa lang ganit. Kuha na siya guys. Oh. Mga nindot kay mga halaman. Mm. Basi ganahan ka na nga mga halaman guys. Oh. Ay, may YouTube daw na yung kita. Hello guys. So, di ako'y kauban guys nga langas ang eksimod. Na guys, na guys. Bro, di ay sa YouTube ni mahal. Ana guys. Kana na siya guys, mga manindot nga mga halaman. Guys, pagod na guys. Wala ka daw puno. Bulot lang. Nindot kayo, PM lang guys kung ganahan mo ni ani nga mga tanong. Oh, wow. Mga guys, mga guys. Damo kayo sa halaman dire guys. Kung ganahan mo, mungari lang mo kang konsehala mo ste, Charlita. Tay. Namuwak mo siya. Da guys, dagang kayo niyang halaman nga oh. Nag-vlog na, liwan siya ko lang kang mahal. Nag-vlog na siya, nag-vlog. Muna siya guys, ang akong kauban sa BHW. Okay na. Oh, mga Palamay ka naman mga guys. magpakuan may adaron vaccine guys dire sa Barangay Libertad. Human nako. Siya timan na ako. Oh, maayo noon. Lami kay mga halaman dire guys, kang Konsehal Charlita Lamuste. May picture eh. Diri o, kari-kari o. Oh, kamanindo. Kari puti. Iyo na. Ilang i-picture ay paligya. Ikuha niya, gi-vlog niya sa yung YouTube. Vlog. Vlog. Naliwan ko siya kang mahal. Hello guys, kung bago ka pa lang sa akong YouTube channel, please subscribe Catalina Arts. Oh. Nagpakabuhi lang ko guys. Vlog. Wa ba diyan na? So guys, dire na ang kutob ang akong YouTube channel. Please. Yan na po i-like na po. Guys, Hindi mo mamakawan million ka. So guys. Oo. Salamat guys, may buntag.